Sunshine News Blast. Sa lain pang balitang national, giaprubahan sa ikaduhang pagbasa sa House of Representatives of the Philippines ang sugyot balaudnon nga maghatag og gahom kang Ferdinand Marcos Jr. aron temporaryong suspendihon ang excise tax sa mga produktong petrolyo sa panahon sa emergency. Sumama sa House Bill number 8418, mahimo nga ipahunong sa presidente ang pagpaningil sa excise tax sa gasolina o diesel kung magpadayon ang pagsaka sa presyo sa lana sa kalibutanong merkado o kung adunay gideklarang national emergency o kalamidad. Sa pagkakaroon sa 6 pesos matag litro ang excise tax sa diesel o 10 pesos matag litro sa gasolina. Tumong sa maong sugyot nga maubsan ang epekto sa pagsaka sa presyo sa lana ngadto sa mga Pilipino, ilabi na sa karon nga tensyon sa Middle East nga nakaapekto sa global nga supply sa lana. Apan nagpasidaan ng Department of Finance nga mahimong moubos og 136 bilyones ka pesos ang kita sa gobyerno sa tuig 2026 kung padayon nga tangtangon ang excise tax sa petrolyo. Padayon pa ang paghisgutan sa Kongreso ang maong sugyot sa dili pa kini mahimong hingpit nga balaod.